Ania nasab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kamu ba adunay Carabao Milk business o mahiligon sa Carabao Milk? Dito sa Bohol, adunay mga programa nga gipatuman alang sa pagpalambo sa Carabao Milk industry. Tinabangay sa usag-usa, kini mo'y tema sa paginagakay sa mga bulanon, pagsugakod sa hulga sa katalagman, ug sa sungog sa kapalaran. Sa pagtinabangay sa Philippine Carabao Center, sa National Dairy Authority, ug sa Bohol Office of the Provincial Veterinarian na palig-on ug nahimong kasaligan nga paginabuhian ang panggatasan. Ang PCC una na nga may pagawas sa pagtuon nga kung crossbreeds o hybrid nga kabaw ang gatasan, may natika na doble ang gatas nga makuha ug may kasaligan na nga supply sa pagpalig-on sa nutrisyon sa kabaton-unang bulanon. Naa kay mga 10 liters isa ka adlaw dako makagkitaon. Sa 50 lang ta sa 50 pesos matag litro na nakay 500 adlaw. Wa kay amo nga nag sunod-sunod nimo. Mahimo ra kay matug sa imong gusto. Mismo ang PCC mo'y mupalit sa gatas sa tag 50 pesos ang matag litro. Ug alang kang Fernando Dupalco kinsa may unom ka gatasan ug usa ka toro kun may abag pa nga sabsabon dila kinahanglan pang salayo magbakero aron duor ra sa gatasan. Matud pa ni Bohol Nutrition Officer Glenda Grafilo, gatusan na ka malnourished nga bata ang natangtang sa kuwang ug timbang human sa unom nga tuig nga Provincial Milk Feeding Program. Karon kawaan ug duha na kalungsod ang misagop sa panggatasan. Isip dugang panginabuhian ug malipayon ang mga mag-uuma nga may dugang pang kapanginabuhian ug magtabang pa sila aron ang malnutrisyon sa kabataan. Kubsan. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.